Sumot lang ang permilaki di nga panagsarot mo. Ginatangkaw dati kabibisaan bakit nga agas. Kaya di ginatangkaw 3-in-1. Ay, bakit? Dakaw. Ina po. Kasi at atadakan lakay. Kumusta nga iti-check up mo? Eh, maya mo, bakit? Simple lang kanugayam. Dati yung sakit ko, bakit? Ngaman tinaskit nga, pagdanagan, bakit? Nasayat ang arun nukas di lakay. Anya ka nung iti sakit mo nga, ako na ti doktor. Kung na mo dati doktor nga nag-examine kanya, bakit? Simple lang ka nga infection. Dato'y rik-rik na, bakit? Iso nga ko na nawan tinaskin nga pagdanagan. Tanalaka lang nga agasan ko na mo datay doktor at ano mo dagiti agas bakit nga magatang nga pangagas ti kastoy nga sakit bakit ko nga awan tinaskin nga pagdanagan ko na mo ito. Okay, mat ang ardukas di lakay. Kanya nga tinareseta na nga agas kanyam. Adamo tin resita na bakit nga pang antibacterial, pang antiviral nga agas nga in resita na bakit tapno matay ka no dagiti bakterya, virus ken microbial nga isutimang mangted ti infection dito'y bagay bakit. Sumot lang ang permilaki di nga panagsarot mo. Kada mo antibacterial, kada virus, kada germs mo. Sus, gimatang ka kuman agamin ti agas mo, bakaan manan. Man bakit, gimatangak ti agas, ginatangkaw dati kabibisaan bakit nga agas, nga pang antibacteria, ken pang antivirus bakit. Pinasaya at dasubsubog mo numaminsan ka. Man, yung magasak tatay di ta kantina bakit. Kantina. Ay, di ta kantina ni Kumari Tuyang, di ta gagimatang iti agas. Datay nabisa nga agas nga pang antibacteria, ken pang antivirus, anti-germs pa yan bakit. Sa bali Kasi sa ginatang ko nga agas. sa bali mo sa mandato yan lakay nga kung kunak. Nga sa balik ko mangay, isuteresita datay doktor, pang antibacteria, antivirus, kiso ti ginatang ko bakit. Agas. Agas. Itayan ti kantina, ti naggatangam. Di agas lakay. Tuyang bakit. Ti agas lakay magatang idi ti parmasya, nagkakapalagaron di ospitalin, itapay lang kantina ti naggatangam. Ako bakit. Dajay resita gamin ni doktor bakit. No gatangam jay parmasya nangina. Tintalaw ajay resita na nga agas bakit. Kaya dajay ginatangkaw di ta kantina ni Kumari Tuyang 3-in-1. Dati pang antibacteria na. Dati pang antivirus na. Dati pang anti-germs na bakit. Dati ginatangkaw di ta di kantina ni Kumari Tuyang 3-in-1 nga agas dati yun bakit. 3-in-1? Ay, 3-in-1. Kita man garud ta agas ng ginatang mo, ako sa bali manon. Awan titiw-tiwalam gamin kanyak bakit. Actually? English aja bakit. Actually, rinugyap pa yan bakit. Tinagtumartat tayo nga tagaws. Dati na bakit. Ha? Ay na, apo, pakawan ng ti artet nga asawa. Di ba bakit? 3-in-1. Pang antibacteria, antivirus, anti-germs. Bakit? Natingagas. Ata ati paglaingam, antay tao Atala arah man ti inununamon.